puso o wanon nga panahon ang masinati sa Kabisayan hangtod ugmang adlaw tungod kana sa low pressure area. Sayranta sa report ni Femery Dumabo. Nabantayan sa Pag-asa Visayas ang low pressure area o LPA ganihang udto sa gilayon nga 150 kilometro sa kadagatan sa east sa Giwan Eastern Samar. Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ubos ang kahigayunan nga mamahimong bagyo ang LPA sud sa mosunod nga 24 oras. Apan magdala kini og hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan sa Kabisayan, ilabi na sa Central ug Eastern Visayas karong adlaw ug ugma. Even though dili kini less on chance ma-develop na bagyo, kining LPA magdala kini ng mga pag-uwan diri sa Visayas with occasional heavy rain. So delikado gyapon ato mga flash floods and landslide prone areas. Pila ka days na ta nakasinatin ng mga pag-uwan diri sa Visayas. So nanatay gitawag na saturated ng yuta. So delikado ato mga flash floods and landslide prone areas. So magbantay ta kini magi-issue nato ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Aduna sa kinidalang mga kalit nga pag-unos, kilat ug dugdog, hinungdan nga gipahimangnuan kadto mga mananagat nga mag-amping ug likayan una nga magpalawd tungod sa mga thunderstorm. Ilabi na natay LPA plus habagat, favorable ma-develop ang mga thunderstorm or convective clouds. Kining mga thunderstorm na kining mga hazards like kilat. So alam naman natin na kilat, lightning can cause casualty. So dapat we have to take precautionary measures sa mga hazards sa thunderstorms. Ang track sa LPA gilantawan nga mopadong sa Luzon area. Samtang padayag masinati ang mga pag-uwan sa Western Visayas karong Miyerkules hangtod na sa weekending simanaha tungod sa LPA ug habagat. Oban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.